me to make it right. Show me, Lord, the way into your heart. Make me Jesus, not to depart. Guide me, Lord, forever in my life. Teach me to make it right. Show me, Lord, the way into your heart. Make me Jesus, not to depart. You are my life, you are my life. Outside of you, I'm in the dark. I ask of you to help me make it through. Jesus, I pray to you. Guide me, Lord, forever in my life. Teach me to make it right. Show me, Lord, the way into your heart. Make me Jesus, not to depart. You are my life, you are my life. Outside of you, I'm in the dark. I ask of you to help me make it through. Jesus, I pray to you. You are my life, you are my life. Outside of you, I'm in the dark. I ask of you to help me make it through. Jesus, I pray to you. Jesus, I pray to you.
still and know that I am God. I am with you for all eternity. I am the one who took you out of miry clay. I redeemed you, I took your sins away. I am God, there is no one like me. I am Lord, I reign in majesty. I am your God, my child. Just believe in me. Be still and know that I am God. I am with you for all eternity. I am the one who took you out of miry clay. I redeemed you, I took your sins away. I am God, there is no one like me. I am Lord, I reign in majesty. I am your God, my child. Just believe in me. Adlaw na usab sa matag usa kaninyo nga naminaw karon. Salamat sa Ginoo nga gidala mo aron sa pagpaminaw ning iyang pulong. Ug unata mo padayon ngadto duguti ko sa pagampo kay ang pulong sa Ginoo dili nato mayano-yano sa pagsabot kung dili ta mangayo sa iyang tabang. Magkaduko ta sa atong mga ulo, magaampo lang itong amahan. Dako kayo ang pribilehiyo nga imong gihatag kanamo. Nga nasa tanan, makaduol kami kanimo, makatawag kami kanimo. Ikaw ang pinakabisi Ginoo kay tibuok kalibutan. Nagman ka, nagtanaw ka, nagkisusi ka, niapil ka, nagpalihok ka sa matag kinabuhi sa matag usa. Ni-acknowledge man mi wala, but you are God seated in your throne, and you're always God, and your kingdom never ends. Amahan, it's a privilege indeed nga moduol kami kanimo og mga muyo og mohangyo nga pasabton mo kami sa imong mensahe. Ayog tuguti nga mahimura ni siyang common nga story kay ang imong gimantala, ang imong gi-publish diha sa imong pulong in the Bible, O Lord, are truths and you are the truth. Ug ang kamatuoran mao jud makatangtang sa tanang kangit-ngit o bakak nga namugna o naumol sa among kinabuhi. So Father, we pray and we ask that your light shine upon our hearts and in our minds.
And Father, dispel any lies. Let your truth reside and cause us to live sa imong mga kamatuoran usab. Kining tanan amahan among gipangayo sa ngalan sa imong anak nga si Kristo Jesus, among Dios ug manluluwas, ug tanan magaingon og amen. Amen. Nata sa tulo ka episode sa akong buhaton niini. Ang title nato is Arrested for the Second Time. Ngarita sa episode 1. Ang title nato sa episode 1 is Arrested Out of Jealousy but Freed to Fulfill God's Plan. Gitakop sila tungod sa kasuya apan gitagaan sila kagawasan tungod sa plano nga ipadayag pa sa Ginoo ngadto sa katawhan. Nata sa Acts chapter 5 verse 17 to 24. Nasayod bata nga dagahan ang mga tawo nga gitakop no tungod sa ilang pamaligya og drugs, tungod sa ilang pagpaligyag mga tao, human trafficking, pagbaligya silang anak sa internet o sek, o nga daghang mga violation nga ilang gibuhat apan ikasudlas prisuhan magkagawa sa dadayon sila. Ya kung imong bantayan walay relihiyoso nga mga katawhan o mga dagkong tao sa reliyon nga mugukod aning mga tawhana or even to question them, especially kung kaning mga tawhana mubisita silang kasimbahanan o sa ilang baga kay nga wallet muhatag og dako nga donation. Ano man eh? Tungod ba kay protected sila og tao? But dunay story dinhi sa mga ordinaryo mga katawhan nga nahigugma sa kamatuoran, ni-speak sila sa kamatuoran o nagsubay sila sa kamatuoran. Nagtudlo sila, busy sila sa pagtudlo sa kaluwasan o sa kapasaluan sa sila. Aron makit-an sa mga katawhan nga dunay paglaom diha sa usa ka buhi apan dili makita nga Dios, si Kristo Jesus. In other words, ilang gitabangan nga ang tao sa ilang makasasala nga kinabuhi ilang i-turn around para mahimo silang mga maayong katawhan nga dunay direksyon sa kinabuhi. Yet kaning mga klaseng tao nga nagbuhat og maayo, mo'y gi-question, mo'y gi-threatened, o itambog pa sa prisuhan for no reason at all. Doon na day rason. Jealousy. Kasina. But, kaning mga tawhana nga ordinary kayo nga nagpuyos ka maturan, doon na sila greatest protector, the Almighty God. Nga tag-iya sa tibok langit o tibuok kalibutan. Siya ang nagluwas nining mga tawhana tungod kay ang iyang plano para nila o ang iyang kinadak-ang plano sa kaluwasan may pagsugod. Kinaat kita sa istorya sa usa ka libro nga gitawag og Acts or Buhat. Di nagmantala ni, nag-feature ni sa story of the early church nga mismo si Jesus Christ ang nagtukod. Wala laing makaklaim nga nagtukod siya simbahan. Ang tag-iya sa tinod nga simbahan si Jesus Christ. Ang mga katawhan nga nito ni Jesus Christ mao ni ang iyang mga katawhan nga gitawag natog simbahan or the body of Christ. So mao ni atong makita karon nga atong pagabasahon. Naani ang teksto sa English, akong i-English and then i-translate nako sa Cebuano. So Acts 5 verse 17 to 21. Then the high priest and all his associates who were members of the party of the Sadducees were filled with jealousy. They arrested the apostles and put them in the public jail. But during the night an angel of the Lord opened the doors of the jail and brought them out. Go, stand in the temple courts, he said, and tell the people the full message of this new life. At daybreak, they entered the temple courts, as they had been told, and began to teach the people. When the high priest and his associates arrived, they called together the Sanhedrin, the full assembly of the elders of Israel, and sent to the jail for the apostles. But on arriving at the jail, the officers did not find them there. So they went back and reported, "We found the jail securely locked
with the guards standing at the doors, but when we opened them, we found no one inside. On hearing this report, the captain of the temple guard and the chief priests were puzzled, wondering what would come of this. So magigsuunan atong makita dinhi ang istorya sa mga ang unang sugod jud labaw nga pari ug ang iyang mga kaubanan nga member sa Saduceo nga napuno sa kasina sa mga apostoles. Ilang gidakop ug ilang labay sa prisuhan. Pero pagkagabi gipagawas sa Ginoo ang mga apostoles ug giingnan adto lakaw mo ug adto mo sa templo ug sultihang makatawhan sa tibukan nga mensahe sa bag-ong kinabuhi. At daybreak sad ug sasayo sa buntag nisuluday ang apostoles ngadto ug nagtudlo sila sa makatawhan. Mentras ang mga kaparian ug iyang mga kaubanan didto padung sa prisuhan ug ilang himamaton pa ang Sanhedrin o ang Supreme Court aron ipakita nila ang mga apostoles nga ilang ipapriso. But wasay nakitaan. Pagabot lang adto, lock ang door, dihagyapon ang mga gwardya sa gawas, pero pag-ablay nila, why sud ang ilang giprisuhan sa mga apostoles. So pagadungog nila niini, ug ang kadungog sad ang military head sa temple, natingala sila, nagwonder sila, unsa jud mahitabo ani. So atong tan-awon ang ang atong outline. There are 3 points nga akong dadon dinhi. 1 ang pagdakop sa mga apostles tungod sa kasina. Ikaduha, ang pagpagawas sa mga anghel sa mga apostoles ug ang mga kaparian nga nangangha sa panghitabo. Sumarita sa atong sermon proper. Point number 1. Ang apostles gidakop out of jealousy. Nga atong nahibaw-an nga ang kaparian ug ang iyang mga kaubanan nga member sa mga Saduceo na puno sa kasina ilang dakop ug tambog sa prisuhan. So makita nato dinhi unsa man ni ang nahitabo day sa una. Ang nahitabo sa una, if you remember last week, is grabe kay ang manifestation sa Holy Spirit nga naghimos lagdaghang kay miracle signs and wonders nga ang mga kadalanan na puno sa mga masakiton o gipang-ayo nila at the same time they were teaching nga dunay resurrection gikan sa pagkamatay. But kaning mga tawhana nga powerful religious group sa mga Saduceo ug ang ilang labang pari nasuko. Kinsa man ni sila ang mga powerful nga mga religious leader o ngano man silang nasilos man sila sa mga apostoles. Ato mahibaw-an nga kaning high priest mao ni ang sa chapter 4 nga si Caiaphas uban sa iyang father-in-law nga si Annas. Sa chapter 4 mao ni sila ang nidakop ni Peter ug ni John, mitras si Peter ug si John naghimong usa ka milagro din ang bakol barog og giayo og nag-awit-awit na lipay kaayo ang bakol og nagpreach sila nga dili sila nakaayo kun dili si Jesus Christ. So nanay nahitabo kaniadto. Pila lang ka mga adlaw na say mas grabe nga nahitabo karon ang ilang kasina grabe na jud kaayo. Ramdumi kaning mga tawhana mausad ni sila ang nasina nasuko nasuya kay ni Jesus Christ sa iyang panahon when he was here on earth kay siya nagsigi man og himong mga maayong buhat ug tungod silang kasuya ila jung gipatay si Jesus. So sa atong hibaw-an karon ang hatred is nga rin sa mga followers ni Jesus Christ ang mga apostoles. Now atong sabton nga naman yung inaani mas lakasuya. Kaya naman sila kay mas gwapo ba sila, mas adunahan ba sila si Peter ang ubang apostoles? Wala. Ikumparar nila, layo ra kaayo. No? Taas kay sila, ilado kay sila kumparar ang mga yanong mga tao. Okay? So, atong sabton dinhi nga ang ilang kasuya, gikan, ug sabton nato ang ilang mga baruganan o ilang mga pagtulunan.
Kay kaning pagtulunan magud sa mga Sadduceo mao ni number 1 nga pagtulunan nga nagsumpaki sila sa mga apostles or wa man gyud kay nagsumpaki ang mga apostles kundi nagtudlo lang sila mao kini. Ang Sadduceo wa sila motuo nga dunay pagkabanhaw gikan sa mga minatay. O di mabanhaw ang patay. But ang mga apostles nituo man sila nga mabanhaw ang mga patay. Kay si Jesus Christ mismo nabanhaw gikan sa minatay ug nibalik ngadto sa langit. So sa may tabuan ni ron. Ano mang suya manggihapon sila. Anong ilang man yung gidakop ug ilang man yung gibalhog sa prisuhan nga mga fishermen ra man ni, mga wa man ni, mga wael. Maingon nato ni political issue ni. Political issue. Iba na ka sa politics, power, fame, money, control, influence sa mga katawhan. Kaya nga nihimang God, doon na mga ilaing grupo nga gitawag og Pharisees or Pariseo nga influential sad sila, no? Naasad sila kaya nga makatawhan, lain sila nga partido nga kontra sad sa mga Sadduceo apan naa sila sa usa ka grupo nga gitawag og Sanhedrin. Ang Sanhedrin mao ni ang Supreme Court sa mga Hudiyo, Supreme Court of Justice. Okay, so duha ka lain-lain og mga pagtulunan. So kaning mga duha Sadduceo o Pariseo rival in power sa Jewish Supreme Court. Yan na may ubang mga partido like Essence o Zealots, but wael man ni sila. Dili man ni sila makahatag og hudlat o kakuyaw. They are not a threat to the Sadducees. Kay ang mga apostles manggod, nagsige sila teach, nagpreach pa gid sila nga si Jesus na banhaw sa mga minatay. Ug siya gyud to ang Mesiyas nga gipadala sa Amahan. Ug in fact, ang gibuhat sa Ginoo diha kanila naghimo sila mga miracles, signs and wonders. Samot kasuya sila kay wa man sila miracles, signs and wonders ikapakita. Okay? Nya labaw sa tanan, dato lang sila pero kibaw na kag dunay mga miracles, signs and wonders sa mga tawo managan ngadto, muduol ngadto. Okay? Gawas ni ani kay sa ilang pagtudlo ni ini nga dunay pagkabanhaw sa mga minatay. Muramat ang mga apostles nidapig sa mga Pariseo. And in doing so, murag na-reinforce ang power o ang influence or ang pagtuo sa mga Pariseo. Nga mura sila nahimong naggamay, murag wa na kay sila importance. Kay daghan man ang mituo kay sa mga milagro nga gipakita sa mga apostoles na prueba magayod nila nga dunay jud pagkabanhaw gikan sa mga minatay. Kay for sure, not mentioned here, but for sure, there were people who were so sick. Grabe kayo ang sakit apan nakalingkawa sila sa kamantayon niya. Para nila nabanhaw sila gikan sa mga minatay. Okay? So, na-reinforce ang partido sa mga Pariseo ug labaw sa tanan. Possible kaayo nga daghang ang mga tao nga labi na nakadawat sa mga milagro nga gipangbuhat sa mga apostoles nga nibalhin ngadto sa pundok sa mga apostoles. In short, kung ikaw nakay party, okay, nakay power, panwa kay mga tao unsa mahitabo nimo, lesser ang imong influence. Kay kinsa na may manduan mo, kinsa may mudaga na para nimo. Okay, familiar kaayo na, di ba? Bisag asa ta, there is always politics. So what is like power? Manang suya sila, manang suko sila. You see, ang mga tao nga ganahan o gahom will do anything para mo kumpayot ni ana. They will kill anybody kung amusratan man ang tao sa ilang posisyon. So makita nato ni nga this is true sa atong time ug ang atong nation. Kay when a person is placed in power, ang ila gyud is mo kumpayot niini no matter what, mamakak sila, mangilad sila, mo labay sila tae sa ubang mga tao, even mo patay sila alone na maintain nila ang ilang power. Now, what about those people nga do not like you? O makay power but they don't like you.
atong ibutang sa atong level, sa atong application diri sa atong kinabuhi. Tao ka nga nasigig hisgot ni Jesus Christ. Tao ka nga motestigo naghimong miracle si Jesus from here and there. Nya unsa gibuhat sa Ginoo nimo? Ngano masuko man sad sila nimo? Ngano masuya man sila nimo? Ngano sila ganahan nimo? Is it because nakakita sila power behind? Is it because nasuya sila nga wa sila ni anang wa nimo? Possibly. Uncomfortable sila sa changes nimo? Possible. So instead unta mo duot sila sa Ginoo, masuya sila. Let's just pray nga unta ang Ginoo will shed light on their minds ug moduol sila sa Ginoo. Kay usa ka rason nga kinahanglan magpadayon ka niini is because si Jesus mismo niingon sa Matthew 5 ngadto sa 12. Bulahan ang gilutos tungod sa pagkamatarong kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ikaw kung ang tawo mo insulto nimo, mulutos nimo, mo-accuse nimo bisag unsa ug ginon kang yawanon ka tungod nako paglipay ningon si Jesus Christ. Kay dako ang imong ganti sa langit. Kay in the same way nga gilotos ang mga propeta mausab ikaw. So ano sa natabo sa mga apostles? Nagpabilin ba sila sa jail? Let us go to our next point. Mao nang hitabo sa Acts 5:19. Pagkagabi ni ana, the angel of the Lord ni abli sa pultahan sa jail og gibitbit sila pagawas. Ni-intervene ang Ginoo sa mga apostoles. Iyang gitagan og kagawasan ang mga apostoles. Miraculous kay ngano man nay nagbantay atong higbaw sa previous verse, dunay gwardiya lock ang pultahan nganong nakagawas sila. So makita nimo nga ang tawo nga buhi nakagawas sa pultahan. So God has a miraculous and power to do that. O ganing sa Old Testament kung imong tan-awon unsa man angel of the Lord, sige manig dimension. Ang daghang mga scholars, Bible scholars, nag-ingon nga ang kaning angel of the Lord nga makita nato sa Old Testament, mao to ang pre-incarnate Christ. Sa tupa si Jesus nga wala pa ninaog ginanganhi sa kalibutan. Yato nang makita siya sa Genesis, Exodus o Leviticus. Pero sa New Testament, ang angel of the Lord, gimension gihapon, also sa Ebanghelyo sa Lucas ug sa Matthew. In fact, in the book of Acts, kaning naa nga libro ang atong series ni, gimension ni 4 times. Gimension ni dinhi si Stephen speak ani niya, gigiyahan niya si Philip, gipagawasan niya si Peter sa si Peter na priso, o iyang patay si Herod tungod sa iyang pagkahambugiro. So atong makita dinhi nga ang Ginoo nga gisimba ni ining mga apostoles, ang Ginoo nga gisimba na aning early church nga gituko ni Jesus Christ nga, by the way, later on may bawa na to gitawag og the way o karon gitawag og Christians. Okay? So atong makita nga ang kani nga Ginoo nga di makita apan buhi, aktibo kaayo nagpanglihok sa mga katawhan nga kansang kasing-kasing tibuok kaayo nga ilang gihatag sa Ginoo, diin mo obey gyud sila sa Ginoo, kay ang Ginoo gayud tinuod man gayud siya. Kay before gani siya nahimong tao, nang hilabot na siya sa kinabuhi sa iyang mga katawhan, naa siya, nag-uban siya kanunay. So ang case ni sa apostoles, ni-intervene siya, no? Ni-mediate siya, nangilabot siya. Kay ang Ginoo doon na may plano sa mga apostoles. Kibaw ba mo sa plano sa Ginoo sa mga apostoles? In fact, ang teachings, right teachings comes from the apostles. Kay nga naman ang mga apostoles mo ay gitudlo sa Ginoo nga maoy mo kuyanap, mo teach, mo preach sa iyang pulong sa kaluwasan gikan sa Jerusalem to Samaria and to the ends of the earth. Ug ang plano sa Ginoo dili kapugngan. Why pisagin sa mupakgang niini? He will make it come to pass. Manang sa Proverbs 21:30 ato makita, why kaalam, why plano nga mula hutay batok sa Dios. Isaiah 14:24. Ang gamahanan nga Dios niingon, surely ang akong plano mahitabo gayud na ug mubarog gayud na. Isaiah 49:10. Akong ipadayag sa gikan sa sinugdanan hadto sa katapusan ngadto pa sa una panahon unsay mga manghitabo ug moingon gayud ko ninyo nga ang akong katuyuan mubarog
ug akong buhaton unsay akong ganahan nga buhaton. Pero manaingon ang Ginoo gay magbuot sa iyang gusto, di maningon ang Ginoo dautan, His good and perfect ang iyang plano is always for the salvation of mankind. Dili tingay ka apostoles, pero whatever plano sa Ginoo nimo, be assured the angel of the Lord is with you. Kung maglakaw lang ka in obedience sa pulong sa Dios. Kay why tao nga nitugyan sa iyang kinabuhi ngadto sa Ginoo nga maglakaw nga wala sad makahibaw sa kabubuton sa Dios sa iyang kinabuhi. Ang mga apostoles kibawan mo gud sila. So do or die sila. So since the Lord was not done pa sa mga apostles, iyang gi-release sila with a command. Mao nang dadun ta mo sa point 2a diin ang mando sa Ginoo mao kini. Lakaw mo, barog mo nga sa temple court o sultihi ang mga katawhan sa tibok nga mensahe sa bag-ong kinabuhi. So, klaro kay nila nga sila mismo niadto din sila sa temple courts o ilang gihatag ang mensahe sa bag-ong kinabuhi. Unsa man ning mensahe sa bag-ong kinabuhi? Ang Ginoo magod ni promise nga kung mutuo ka sa iyang anak, makabaton kag kinabuhing walay katapusan. Nga si Jesus lang ang makahatag ni anak kung mutuo ka, kay si Jesus lang man ang ni-accomplish o naghimo sa pagbayad sa atong mga sala. Kitang tanan manggod mga katawhan is spiritually dead. Ang status sa tao, patay sa espirituanong bahin. Okay? So, ang full message sa new life, mao na ang Ebanghelyo ni Kristo Jesus, ang Ebanghelyo sa kaluwasan. O ang Ebanghelyo ni Jesus Christ nagsulti nato nga way tao nga makahimo nga makabarog siya tubangan sa Ginoo, mingon siya, Ginoo pasudla ko sa imong langit kay tarong ko nga tao, kay way tarong nga tao, way limpyo nga tao. Kung mutsuway ka paglimpyo sa imong kinabuhi pinaagi sa mga maayong buhat, mamatay na lang ta di ta kabayad sa atong mga daotang mga buhat. Kay nga naman, bisag mo subay ka sa balaod, wasay tao makasubay gayud sa balaod. Kay ang tanang tao nga makabuak lang sa usa ka balaod, sa dili ka maka-follow sa balaod, sa usa ka balaod, ni fail ka sa tanan. Ug makita na nato sa Santiago or the book of James chapter 2 verse 10 na nag-ingon, kinsa man ang musuway sa pagsunod sa balaod apan matumba siya o mapakya siya sa usa lang ka punto, guilty siya. Susama ra nga iyang giguba ang tanang balaod. So ato makita dinhi nga kung ganahan ka musubay sa balaod kinahanglan perfect everyday wa kay sala sa tibok nimong kinabuhi. Kung buot ka nga mahimong matarong at ubangan sa Dios ug ganahan ka musud sa langit sa imong kaugalingong paningkamot. You see, di na to mahimo kay ang Ginoo balaan. Perfect siya. Di siya maka-afford sa pagtanaw sa sala. Mao nang atong tad-aw, do na tay problema. Ang tao by nature makasasala, ato nang kinaiya ang pagkamakasasala ug tungod niya na imperfecta, di gyud ta perpekto. Wa jud maka-follow sa tibuok balaod sa iyang kaugalingong kusog o paningkamot. Kay ang Biblia mismo nagingon ang tanang tao nakasala ug nahilayo gayud siya sa himaya sa Dios. So, dadon ta mo sa libro ni Titus. Kaaron makakita ta, makapanamin ta. Unsay gisulti din ha sa Biblia. Daghan ka ini, pero nga lang ko sa Titus mo tan-aw ninyo. Unsay gibuhat sa Ginoo para nato? O kinsa ta? O unsay gibuhat sa Ginoo? Now, ang Titus gisuwat ni Pablo para ni Titus or sa Cebuano Tito. Aron paghatag ni Tito og giya kay siya may gibilin ngadto ni Pablo para mo organize sa mga bag-ong magtotoo ngadto. So in chapter 3 ngan hitamo tan-aw atong makita dinhi nga si Pablo nagpahinumdom, nag-remind sa mga believers sa Crete unsa ilang status, kinsa sila kaniadto ug apil na gani iyang kaugalingon ni anak. Sa una pa sila nakaila sa Ginoo. So sa pagsulti ni Paul dinhi makita nato nga ang imong status, ang imong kondisyon, ang imong pagkamakasasala sa diyang makaila ka sa Ginoo, malahi na. Mawagtang na ang imong mga kinaiyang nga bati. Wa ko ningon overnight. Wa ko mingon diha dayon sa adlaw wagtang dayon. It's a process. Mo nang diha sa Ginoo,
magpa-train ta. Di pwedeng dili ta magpa-training. Unya, dili ta pwedeng magbuot sa Ginoo kung ato nang gitugyan ang atong kinabuhi kaniya. So, Titus 3:3 akong basahon. Kaniadto mga buang-buang ta ug mga masinupakon. Nalingla ta ug nahimutang ulipon sa atong kaulag ug sa tanang mga anindot ning kalibutana. Nagpuyo ta kaniadto nga puno kayo sa dautan, miyawan-on nga kinabuhi, sige tag kasuya, kasina og pirmitang masuko sa matag usa. But chapter 3 verse 4. Sa dihang ang Dios nga atong manunubos nagpadayag sa iyang pagkamaayo sa iyang gugma, iyatang giluwas paminawan ni. Iyatang giluwas dili tungod sa atong mga matarong buhat, but iyatang giluwas tungod sa iyang kaluoy. Iyatang gihugasan sa atong mga sala. Gitagaan ta niyang bagong kinabuhi ug bag-ong nga pagkatao pinaagi sa balaang espiritu. Iyang gibubo generously ang Holy Spirit dinhi kanato pinaagi ni Kristo Jesus. Ug tungod sa iyang grasya, gideklarar ta niya nga matarong ug gitagaan ta niya confidence nga kita makapanunod sa kinabuhing walay katapusan. Igsuunan, basahag pagbalik unya ni. Na kay Bible, basaha o pangayo. Ado sa Ginoo makasabot ka. Titus chapter 3 verse 3 to 5 ato 6. Ato 7 gani. Now karon nakadungog man ta, kinsa ta sa una? Or kinsa ta karon kung mapatay Ginoo? Og atong dawaton nga di gyud ta makaluwas atong kagalingon kay ang nagluwas nato sumala sa Book of Titus. Ug ang tibuok gani Biblia nagsulti nga ang kaluwasan anaa lamang ni Kristo Jesus. Kinahanglan mo tuo ta o musalig ta sa usa ka pamaagi sa kaluwasan nga gipromise na sa Ginoo kaniadto pa o karon na ana ang promise. Dawato na lang nato na. Di na nato usikan ang panahon. Kay si Jesucristo man, si Jesus Christ, ang naghimo sa kaluwasan ngadto sa Kalbaryo kano sa ato 2,000 years ago. Sumausad ni nga pamaagi ang mga apostoles, nisalig sila diha ni Kristo Jesus sa ilang kaluwasan. Mao nga tungod kay nadawat ilang kaluwasan, malipayon kay sila nagtudlo, nagsangyaw sa tanang magkatawhan nilang masugatan. Nga tungod niini ang mga relihusong mga leaders na himong uncomfortable, threatened, jealous, o angry diha nila. So, unsa nitabo? Human sila, hindi pagawas. Mao niyang kataunon kayo. Makita nimo ang Ginoo ba? Magayong bitaw ka nga, ang Ginoo has a lot of ways na tayo sa ka-funny maday ka, Lord, no? Maguno na tayo sa Ginoo nga seryoso siya. And yet, He is. Seryoso man ang Ginoo. Sa atong kaluwasan, seryoso siya. Sa forgiveness, sa atong sala, seryoso siya. But, siya ang tao sad nga makamaniubra sa mga circumstansya sa kinabuhi. Nga kung ganahan kang palusuton, sa Ginoo makalusot, radyog ka. Nagay ko istorya na, pero din lang kung istorya ni Ana, para lang mahumani kay medyo taas ra ba ni. Kaya mao na nga tubo. Sa dihang, niabot na ang buntag, ako yung summarize ni. Girelease na si Ginoo ang mga apostoles. Nya, iyang gigawas adto mo sa templo. Niadto sila sa templo kay mga kuan man sila kanang sila mismo murag na shock to sila nga nakalusot sila sa mga gwardiya nga sirado paglingit kay nila sirado ang pultahan anya nakalusot sila sa pultahan. So boldly nisangyaw sila sa ebanghelyo. Ang kahadlok sa tao, remember, gikan sila sa prisuhan. Ang nipapriso nila ang Supreme Court of Justice. Dili ordinaryong mga pulis, mga labang kaparian, mga dagkong mga tao sa ilang katilingban. Was lang mahadlok og tao, was lang mahadlok og priso, was lang mahadlok kamatayon, dili to issue nila. Kay nga naman, ang ilang kahadlok ngadto sa labaw, gamahanan nga Diyos, nga ilang gihigugma,
nga tungod sa ilang kahadlok ug gugma kay kaning kahadlok ba sa tawo nga imong gigugma dili man hadlok ka murag ungo ko dili mahadlok ka nga makasala ba to kaniya mahadlok ka nga di siya ma-please. So tungod kay buot nilang lipayon si Jesus Christ or ang nagpagawas nila sa prisuhan nitudlo sila again sa ebanghelyo ngadto sa templo. Unya mao ning hitabo nang gawas sila nadto na sila sa templo. Human-human ang labang kapriyan ug iyang mga kaubanan nagtapok sa sila ngadto ug naghuwat sa sila og Sanhedrin o nanang mo. Okay? So ngadto sa prisuhan. Ya pagadto na sa prisuhan kay nagpalaban sila sa Supreme Court nga mao ni mga taong naghimog tigaw kuno o kasamo kuno. Pagabot nila ngadto ngangha sila kay nganuman pag abli na sa pultahan, why tao? Balikon ko, diyaga po ng mga gwardiya. Just like ni Jesus Christ. The guards were there. And yet, ang atong dako kayong bato, ang kailangang daghang kay kusgan nga laki nga motukmod. Nilinog, og nigawas si Jesus Christ, og naabli tong bato. Og ang sa kakuyaw sa mga military nga Roman soldiers, mga fighters na isog na nakuyapan sila. Kay dunay ni pagawas ni Jesus Christ diha sa lubnganan. But actually, it was Jesus Christ who made it possible nga siya makagawas. Kay wa may makakupot sa Ginoo, wa may makapakgang sa Ginoo. Sumao ni nga ngangha silang tanan. Shock sila. Ni-report sila ngadto sa military leader sa temple. Hoy, unsa ka ni? Tugtong mga gwardiya nga tuangan to. Tama, glapon sila ngadto. Pero sarado mga pungpultahan. Pag-abli na mo, uwa may tao. Ang military nga leader sad, nga may in charge sa temple area, shock sad siya. Can you imagine? People who are war, kibawag mga whatever, they can kill people with their bare hands. And yet, wa sila asang gwardya, wa sila kakita nga gipagawas ang mga apostoles. Ngadto, nilusot sa ilang mismong ilong, sa ilang silang mata. Wa sila makakita. So, do you see, ang Ginoo maka-arrange og anything beyond sa atong imagination or understanding. Kay mao ni, timan ini. God can always protect His people. Ang Ginoo mo proteher, mo manalipod, mo laban sa iyang mga katawhan. Especially kung lupigon iyang mga katawhan sa mga butang nga angayan nga dapat ilang pagabuhaton. Why makapakgang o makapugong sa mga apostoles sa pagpadayon sa pag-preach kay ang plano sa Ginoo nila wala pa nahuman. Manako ang Ginoo pa mahuman sa imong plano, you will not going to die. Pero pangutana sa imong kinabuhi, unsa may plano imong gisunod? Aeroplanong padong mo crash? Or ang plano sa Ginoo sa imong kinabuhi? Bisan pag unsa pay interest sa mga reliyosong leader, wa sila kaproteher sa ilang interest. Kay ang interest sa Ginoo mo tigbabaw, mo prevail over man's interest. So, kung ka sa Ginoo, ug nag-work ka sa Ginoo para sa iyang interest, pag-expect og protection og provision. Balikon ko. Kung nagtrabaho ka sa Ginoo o napanglihok ka o nakinabuhi ka para gyud mahimaya ang Ginoo kay mao man ang interest nga atong tan-aw ng interest sa Ginoo dili atong interest. Pag-expect og protection og provision sa pa ikaw mismo suplayan ka sa imong pangkinahanglanon. So mo close ko ni ini nga question. Kung ikaw tao ka nga nakadawat na kapasayloan sa Ginoo og ikaw kibaw ka nga nakadawat na ka sa eternal life nga gipromise sa Ginoo. Ang pangutana niini, kang kinsa mang interest ang imong gitrabaho karon sa imong kinabuhi? Imo gyapon? Sa lain nga tao? Sa imong family? Or sa Ginoo? Kay nining kinabuhi doon na dyan mga problema, kasakit, mga sufferings, whether we like it or not. Kay doesn't mean nga naa ka sa Ginoo, mas spare ka niini.
But mas maayo pa nga naglisod ta pero nata uban sa Ginoo at the side of God, kay sure jud ka nga makadawat kag tabang niya. Kay mobarog permi ang Ginoo uban kanimo. Ug dili ka makadawat sa iyang kasuko. Nakasayod kay nakaibaw kay si Peter niini. Nga sa dihang gitugutan siya nga siya ang musuwat sa epistle nga gitawag og Pedro, 1 Peter and 2 Peter. Iya dyan yung gisuwat ang iyang eksperyensya. Ato ning basahon sa 1 Peter chapter 2 verses 19 to 21. Kay doon ay grabing pagdasig si Peter na ini. Kay nisulti siya sa 19. Kay nag-ikagikalipay sa Ginoo. Kay malipay ang Ginoo, for God is pleased with you. Malipay ang Ginoo nimo sa dihang magbuhat ka sa matarong o magpaabot ka nga dunay pag-antos bisan pa sa mga sayop o gilad nga mga tratar diha kanimo. Ningon siya, of course, di jud ka kakuha og maayo nga butang gikan sa Ginoo kung in patience nidawat ka ng mga bati nga panghitabo nimo tungod kay nagbuhat makagdautan. Pero kung nagsuffer ka tungod kay nagbuhat kag maayo ug nagpaabot ka sa tabang sa Ginoo, nalipay ang Ginoo nimo ni anak. Balikon ko. Kung nagbuhat kuno tagdautan, unya ni antos ta kay sentensya man na nato. May consequence nato. Dapat lang mapaabot ta pero ayaw kayo pag-expect ng Ginoo mutabang nimo. Okay? Pero kung ikaw ni suffer ka kay ang Ginoo, tungod sa Ginoo, o kay nagpamuhat ka para sa Ginoo, ang interest nga imong gibuhat ning kinagbuhi para niya, then assured jud ka nga ang Ginoo nalipay nimo. But even then, ako lang nang i-balance. Even then, nagbinuang ta, no? Yan, nagsuffer ta sa consequence. Kung maghinusul lagi ta. Kanang paghinusul mo, yun ay link, mo yun ay giya, mo yun ay taytayan between us and God. Kaya ang tao nga naghinusul, ni ang kundi ko kaluwas akong kagulingon Ginoo. Di ko kahimo ni ini paglabang nito sa kaayuhan kung wa ka nako. Please help me and be my God. Mo nagingon ni Peter sa 21, chapter 2, verse 21. Kaya ang Ginoo, gitawag ka pagbuhat og maayo. Bisan pa kung kana nagpasabot nga mo antos ka. Balikon ko. Kay gitawag ka sa Ginoo sa pagbuhat og maayo bisan pa kung kanim nagpasabot nga mo antos ka. Susang mga si Kristo nagantos alang kanimo. Nagantos si Jesus Christ alang kanimo ganako sa krus. Grabe nga pagantos. Unsa may pagantos nga tong gidawat dinhi karon? Gagmay ra kay na, layo ra kaayo sa giantos ni Jesus Christ. Mo ningon si Peter, siya ang example nga kinahanglan atong pagasundon ang iyang mga lakang. Mo encourage ko ninyo. Subay sa Ginoo, sunod sa Ginoo. Take His side. Ayaw pilit-pilit lain na ang Ginoo pilian. I-turn over imong life ngadto niya. Himuang nga ang imong mga interest, dili na mga selfish interest, mga kinaugalingon, mga tawahanon, kalibutanon nga interest. Ang iyang interest. Kaya ang Ginoo lagi, interested sa kaayo nimo, nga mo bless nimo, mutabang nimo. Kaya iyan ang gihatag ang tanan at the cross. Kung gihatag na ni Jesus Christ ang tanan sa cross, unsa may di mahatag niya nimo ron? Kuha lang yung pagtuo, wa lang yung salig, wa tay believe. Believe kita sa itong kaugalingon. What I believe diha ni Jesus Christ. So, friend, kung nagsigit pa kagsalig si mong kaugalingon o sag-asa ka ni salig karon, kapila naman ka ni pakyes, kapila naman ka na mo. Maghuwat ka, mamu kang maayo, nag-hope ko, madili na ang tanan mo buhaton. Take God as your Lord and Savior. Kay iya na kang giluwas, gikan sa kalaglagan, or eternal separation ngadto sa impierno. God already did His part at the cross. Kinahanglan sa nimong buhaton ang imong bahin mentras buhi pa ka karon. Kay kamatay nimo, walay makaluwas nimo. Bisa pag mobilin pa kag 1 million o pila ka billions of pesos,
para mangampo ang mga tao nimo. Those prayers cannot save you. Only Jesus Christ can save. So, ang pangutanan ni ini, nagapos ka sa sala, may mo kang gawas nun. Nagapos kag circumstansya, ngay mong gisudlan, gituyuan, pag hinusol, para ka may mong gawas nun. Wa ni mo tuyuan, pero nagapos gihapon ka, then the more nga musalig ka, nga ang Ginoo muhatag nimong kagawasan sa bisag unsang circumstansya nga nimo karon. Because it is God who can only give you freedom. Kung iyang ipagawas ang mga apostles, ug iyang gitagan og kagawasan, kay wa pa siya mahuman sa ilang kinabuhi, ang Ginoo pa mahuman nimo kay buhi pa man ka. There's hope. There is a future. I hope and pray you will take God seriously. Ug ako, maghangyo sad kaninyo, tanaw ang second episode for next week, aron mas makaila ka sa Ginoo, ug makadungog ka sa mga istorya ug mga promises sa Ginoo sa mga katawan nga nag-una ka nato, ma-encourage ta, ug i-share sad ni, ug i-like sad ang page. Kay suunan. Friend, family, let them know there is hope in Christ alone. Ako mag-aampo nga may the love and peace of God the Father through Jesus Christ, His Son, fill you abundantly. Mapuno ta kasi ang kalinaw sa gugma, ug makaingon ta karon. Yes, Lord, ikaw nga akong paglaom, ikaw nga akong ugma. Kuptan ta kag maayo Ginoo. Labaw sa tanan, kupti ko. In Jesus' name, Amen. Mag-ampo ta. Amahang langit nun. Nagapos man yun mi sa mong sala, Lord. O daghan jud kami gibuhat nga, di mi makagawas ni ini, gawas kung imo mi tagaan og kagawasan. Muni ang episode 1, imong gipakita, kinsa ka, unsa ka kagamahanan nga Dios nga napaglihok sa mga apostoles. Di man ni apostoles, ordinary people naman ni, makasasala man gani mi Ginoo, di jud mi angayan galingion, but Lord, wa jud ka ni undang sa paghigugma kanamo. Wa jud ka ni undang sa pagtan-aw o pagkabot gani kanamo. Nga until now, I am praying and asking you, nga ang naminaw karon, they will sense you knocking at the door of their hearts. O himuataw nga mo abli sila. Tabangi sila kung nauwaw sila tangtangang kauwaw, kung nahadlok sila tangtangang kahadlok. Kaya ang angay na mong kahadlok nga tumi sa imperno forever. Father, ang desisyon na mo na karon, please grant them salvation, forgiveness sa ilang mga sala. Dadain taon ning naminaw kanimo karon. You know sa iyang situation. And right now, nagkinahanglan siya tabang. Please help her or him to talk to you. And most of all, Almighty God and Father, talk to him, talk to her, and help this person. Salamat kay Amahan. We give you praise and we give you thanks, O Lord, for glory, honor, power, dominion, imo ug imong lamang. Mga sulugoon mo lang kami, O Diyos, nga nagatuman sa imong mando karon, nga among isang yaw ug isulti ang imong mensahe. Thank you for the privilege. Imo gayud ang tanang dungog. In Jesus' name we pray. Amen and amen. God bless you. Share and like this page, please.